Patay ang 29 anyos nga lalaking security guard. Human kini gipusil samtang natulog sa iyang duyan sa iyang gitrabahuan sa General Santos City. Duha ka mga persons of interest nga nakalali sa biktima ang gikustodiya na sa PNP. Ani ang detalye sa report ni Efren Mamak. Patay na diyang napalgan ang 29 anyos nga lalaking security guard. Human kini gipusil tumong sa agtang samtang natulog sa iyang duyan sa stock house sa iyang gitrabahuan nga security agency sa Purok 5 Intake, Barangay Mabuhay, General Santos City pasado alas 2 sa kadlawon adlawng Lunes. Ang maong biktima, residente sa Baluntay, Alabel, Sarangani. Sa investigasyon sa Police Station 9, General City Police, migula nga una ang pagpamusil. Nakainom matud pa sa biktima ang lalaking anak sa tag-iya sa usa ka tindahan kung asa mitambay ang biktima. Aduna kini nakalalis gumikan sa impluwensya sa ilimnong makahubog. Bago na himo ning nitabo ning insidente, nag-inom pa sila. Actually napuntahan na to ang kadtong tindahan kung di sila nagpalit og ilimnon. So confirm no. Bago nitabo ang pagtulog niya, nay pagsumpaki no, paglalis nga nitabo. Apan gawas sa mong person of interest nga gikustodiya karon sa PNP, laing lalaking security guard sub nga kaubanan niini ang gipaubos sa paraffin test og investigasyon. Nakunta na po siya ang mga kauban. Previously, naapuday siya nakalalis nga kauban niya sa agency nga. So, kini ang mao nga to ang ginatanaw nga angulo no sa personal grudge. Ang maong mga POI ang inakuhaan pa og pahayag. Inakuhaan sa og pahayag ang kabanay sa biktima, lakip na ang security agency nga gitrabahuan sa biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.